Maayong buntag sa tanan, mao kini ang 70 weeks of Daniel. Now let me explain this to you karon nga takna. The 70 weeks of Daniel found in Daniel chapter 9 verse 24 down to verse 27. Kung basahin mo ang verse 24, this is 70 weeks for Israel ug para sa ilang holy city. Now, kanang 70 weeks sa akong pagsabot is 490 years. Apil po na sa pagsabot ni John MacArthur ug sa uban pa man nga mga maalam nga scholars gani sa ilaha kong gikan niya nga panghunahuna. Daghan ang dili magkasinabot aning word nga 70 weeks or 70 ka semana ni Daniel. Tungod kay sa mga Bisaya ug para kanato basta gani maingon taog 70 ka semana, nagpasabot ka na sa tuog 70 ka pito ka adlaw, no? Semana meaning pito ka adlaw. Basta gani semana sa atoa, adlaw na dayon kana, no? Pero sa Bible, pag maingon ang Bible og semana or weeks, wala ka na naghiskot dayon og adlaw. Kay ang weeks gikan kana sa word nga sabuim, ang nagpasabot nga sevens. Number lang na siya. Wala naghiskot kung unsa nga klase. Adlaw ba? Adlaw ba? O bulan ba? O tuig ba? No? Grupo ba sa mga adlaw? No. Sevens lang gina basta weeks. Now, kung sevens lang ng 70 weeks, so nagpasabot ka na nga 70 weeks, meaning 70 times 7. 70 times 7. 70 times 7, pila man? 490. O I believe, nga kanang 490 diha, nagpasabot ka na og years. Wala ka na nagpasabot og adlaw, wala ka na nagpasabot og jubilees, kundi tuig yun. Kaya murag lisod kay sabton nga, adunay 490 ka jubilees. Jubilees kay 50 ba na ka tuig. Lisod po kay sabton nga adlaw ka na. Dili fit sa scripture. Kay ang bracket is gikan sa pag-rebuild sa Jerusalem, padulong dito sa future pagyod. Nagpasabot kini may zonan og years gayod. O gatuo ko nga kini siyang 490 di ani years kay kani siya. Kay best fit kayo siya sa interpretation nga gikan sa pag-rebuild sa Jerusalem, padulong sa pag-abot ni Jesus Christ ug padulong pagid kang Antichrist 490 years. O dili kay 490 ka jubilees o baka 490 ka adlaw. Now, para ato makuha nga best fit kid siya, atong tan-awon mga kaigsuonan ang giingon sa Daniel chapter 9, 24 down to verse 27. So, ang purpose ani is mao kini after 70 weeks or 490 years, no? Ang kasalanan sa Israel mahuman na, i-atone ang wickedness, to bring in everlasting righteousness, to seal up vision and prophecy, and to anoint the most holy place. Mao nang ginaingon ni Paul sa Romans chapter 11 verse 25 down to verse 27 nga, I do not want you to be ignorant of this mystery, my brothers and sisters, so that you may not be conceited. Israel has experienced a hardening in part until the full number of the Gentiles has come in. Dili ba mga kaigsuonan gi-reject man sa Israel si Jesus? So, naputol ang ilahang clock. Mao tong ginaingon ni Paul sa Romans 11 nga ay gi-pluck out ang Israel unya gi-grafted in ang mga hintil. Pero mabot ang time nga ibalik na pud ang mga Hudyo sa panahon nga ang full number of the Gentiles moabot. After niya na ang tanang Israel mga luwas. Kaya giingon pa sa Romans 11:25-27, the deliverer will come from Zion, he will turn godliness away from Jacob, and this is my covenant with them when I take away their sins. Mao ni siya ang part 1. Taas makaini nga video sa akong giputol. Mao ni ang part 1. Ang part 2 niani akong isulat ang description sa link niya dito sa caption aron inyo makita kung dapit ang part 2 niani. I-click lang ang link nasa ibabaw o baka nasa ubos. O mao na siya ang part 2 niani nga message. Dito na ko isaysay ang 70 weeks of Daniel. Mao na siyang introduction. O dito na ko isaysay ang 70 weeks of Daniel sa part 2.